adlaw kaninyong tanan. Sa dili pa kita magsugod sa atong pagdayeg o pagsimba, atong tugutan ang atong mga kaugalingon nga pagagiyahan sa pulong sa Dios. Samtang magabasa kita gikan sa Salmo kapitulo 16 bersikulo 11. Gitutulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag kanako tumang kalipay ug nagdalag katagbawan hangtod sa kahangturan. Mga kaigsuonan ko diha kang Kristo, taliwala sa tanan nga mga realidad nga atong iatubang karon, napalibutan gihapon kita sa daghang mga panalangin nga gihatag sa Dios diri kanato. Apan dili nato kalimtan mga igsuon ang labi-labi kadako nga panalangin nga atong naangkon mao ang maghatag mismo nga mao atong buhing Dios. Ang presensya sa Dios mao ang pinakamatahong nga butang nga ania kanato. Kini ang atong bulahanong pasalig ingon nga mga anak sa Dios. Mga igsuon, mao kini ang pangutana. Ang imuha bang kinalabuang kalipay mao ang presensya sa Dios o sa imong kaugalingong mga tinguha o gusto? Hinaot nga kanunay natong tinguhaon nga pagduol sa presensya sa Dios diha sa pagpasalamat, sa pagsimba o sa pagdayo. Mga igsuon, mag-ampo kita. Ang among langit mong Amahan, salamat sa higayon na imo sa gihatag kanamo nga kami makaduol sa imo sa pagsimba o pagdayo. Nagpasalamat kami kanimo sa tanan nimong mga panalangin, labi na ang imong gamhanang pulong ng imong presensya. Isimba ka namo sa imong pagkabalaan. Hinaot na imo kami iyahan kami aron mabalik namo tanang dungog ug himaya nga angayan kang utawan. Kini ang akong pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Jesus, hala, dun ka. Mga katawhan, yukbuan ka. Ikaw ang dalapanan. Moabot man ang kalisdanan. Pagasimbahon ka. Jesus, halang doon ka. Mga katawhan, yukbuan ka. Ikaw ang dalampanan. Moabot man ang kalisdanan. Pagasimbahon ka. Daigon ka, o daigon ka. Daigon ka, Jesus. Pagkatahong sa presensya mo. Daigon ka, o akong Diyos. Jesus, halang dun ka. Mga katawhan, yukbuan ka. Ikaw ang dalampanan. Moabot man ang kalisdanan. Pagasimbahon ka. Daigon ka, o daigon ka. Daigon ka, Jesus. Pagkatahong sa presensya mo.
Mga igsoon, maayong hapon, kanatong tanan. Akong mga pangaliyaw, pagampo sa Dios nga anay kita sa maayong mga panglawas. Ana kita sa mahimsog nga mga panghuna-una, nining mga panahona nga niya kita sa atong mga kahimtang taliwala, nining atong gisagubang karon nga mga suliran. O sa atong nandan sa matag Domingo nga tanan, kauban kita nining atong tulumanon agig paghatag sa atong halad pagdaig diya sa Dios. Og nining kahaponon maigsoon magakauban na usab kita sa atong mensahe nga gikan sa Dios. Ipahilo na ang inyong mga kaugalingon diha sa inyong mga nahimutangan, sa inyong panimalay, diha sa inyong mga sala o diha kung asa ka man karon napahimutang nga nagapaminaw o nagatanaw sa atong mensahe. Nining kahaponon, ang atong mensahe gikan sa Dios, atong pagakutloon diha sa Tito, Kapitulo 2, versikulo 11 paingon sa 14. O ato kining gihatagan sa uluhan nga usbon ka sa grasya sa Dios. Ang grasya sa Dios gidisenyo tumong niini nga bag-ohon ang kinabuhi ta. Ang grasya mao ang pagdawat sa Dios kanato bisan sa atong kahimtang apan gihigugma kita niya sa hilabihan mao nga dili ta niya pasagdan magpabilin sa samang kahimtang. Isip pa si una adunay sugilanon sa amahan og anak nga nagpuyo sa bukirang bahin. Nakatugbong sa syudad ug unya nakasuroy sulod sa inila og hilabihan kadako nga tindahan sa maong syudad. Nahibulong sila sa tanan nilang nakita. Apan labaw sa tanan, nalingaw silang tanaw sa duha ka sinaw nga dingding nga mapunay abli sira. Ang bata nakapangutana sa amahan, unsa di ay na pa? Mitubag ang amahan, wala ko kabalo, anak, kay wala pa sukad makakita sa ingon ni ana sa pagkamatngon ko sa panimuot. Ang amahan og anak nakasudong sa tigulang nakaayo nga babae, naglakaw inabagan sa sungkod nganing duol sa pultahan. Unya gituplok ang usa sa mga daw dagkong mga butunis. Naabli ang pultahan og misulod ang tigulang ngadto sa gamay nga lawak. Nasira ang dingding. Ang amahan og anak nakikita nga daw nanagan ang lingin nga mga suga. Sa naabli usab ang duha ka dingding, nasiga ang ilang mga mata. Kay ang migawas, usa ka batan-on og matahom nga dalaga. Nakapamilok sa kahibulong ang amahan og anak. Sa nasaksihan, miduko ang amahan dayong hunghong sa anak. Doy, pagdali, kuha ang imong inahan. Ang grasya sa Dios magabag-o kanato ngadto sa kaayuhan. Ginaingon nga kung ang imong relihiyon wala makabag-o kanimo, maayo pa magbag-o ka sa imong relihiyon. Tanaw nato karon ang grasya isip instrumento sa kausaban sa sulod ug gawas. Sa dihang gidawat ang gitanyag sa Dios nga grasya. Misugo dayon ang grasya sa Dios paglihok sulod sa atong mga kinabuhi ug mipadayon hangtod karon. Basahon ta ang atong teksto. Tito 2:11 paingon sa 14. Niya dinhi maigsoon atong madungawan. Tito 2:11 paingon sa 14. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan o sa kalibutanong kailibgon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon. Matarong og Diosnon. 13. Kinahanglang ingon nini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman inig padayag na sa himaya sa atong gamanang Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. 14. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa pagluwas kanato gikan sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iyahar gayud katawhan nga matinud-anon sa pagbuhat og maayo. O bani ko ninyo sa pagampo mahigson,
Magampo ta nga panalanginan sa Dios ang atong gibasa ug ang atong panagtigom karon. Kay kung wala ang Dios, kawang kining tanan. Langit nong Amahan, ania kami karon nagaduol kanimo niining among panimbahon. Ginoo, among isalig kanimo ang tanan tungod sa grasya nga imong gipabot kanamo, imong gipadayag kanamo, kami makaduol kanimo. Ug tungod sa imong pagsagop kanamo, kami makaingon kanimo, Amahan. Mao nga nagaduol kami karon kanimo ug nangayo sa imong panalangin nga kining among katiguman karon, imong panalanginan ug imong kahimutan. Kay kung wala ka na nga mga butang, mahimong kawang kining among mga pagtigom. Sa Ginoo, sa among pagpadayon, among itugyan kanimo ang among kaugalingon alang sa imong pag-usab kanamo diha sa imong grasya. Himua nga kining kahimtang namo karon mahimong instrumento diha sa grasya nga kami imong usbon nga mahimong sama kang Kristo Jesus. Kini ang among pagampo, kini among mapagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Usbon ka sa grasya sa Dios tungod kay ang unang punto nato maigsoon, ang grasya sa Dios gipadayag. Usbon ka sa Dios kay iyang gipadayag ang iyang grasya. Versikulo 11, si Pablo nagsulti nga gipadayag sa Dios ang iyang grasya. Kining mga pulonga nagpasabot sa pagkunsad ni Jesus sa kalibutan, isip Dios nga nagpakatao. Kining pulong gipadayag adunay duha ka kahulugan dinhi sa kasulatan o gigamit kining duha ni Pablo. Una, kini nagdala sa ideya nga gipadayag gipaila ni Jesus ang Dios. Nag-ingon siya kang Pilipi sa Juan 14:9. Si Jesus mitubag, dugay na ako nakig-uban kaninyong tanan, unya wala paggihapon makaila kanako. Pilipi, ang nakakita kanako, nakakita usab sa Amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang Amahan. Bisan kinsa nga nakakita kanako, nakakita sa Amahan. Gihulagway usab kini ni Pablo sa Kolosas 1:15. Ingon niya, ang anak mao ang dagway sa dili makitang Dios, ang kinamagulangan sa tanang binuhat. Gipailaw sab ni Jesus ang iyang kaugalingon. Gisuroy niya ang kinatibukan sa Judea, Samaria ug sa Galilea. Naabot niya ang lugar nga atong nailhan karon nga Lebanon ug ning panaw ngadto sa kayutaan sa mga Hentil sa amihanang bahin sa dagat sa Galilea. Usa siya sa mga inilang tao sa tibok lugar. Usa siya ka celebrity, ilado. Nasayod ang katawan sa iyang mga gipanudlo o sa iyang mga milagro. Dili nato masabot ang grasya gawa sa pagpadayag ni Hesus Kristo. Ang una niyang pagpadayag mao ang pagpakita sa kinatibukang grasya sa Dios. Ikaduhang bili sa pulong gipadayag nagdala sa ideya sa pagpabuhagay sa kahayag diha sa kangitngit. Gipadayag ang kahayag. Usahay gamiton usab sa pagpasabot sama sa pagsidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon nga muhingilin sa kangitngit dala sa miaging kagabion. Si Apostol Juan nagulagway sa pagkunsad ni Jesus sa pag-ingon diha sa Juan 1:44. Diha sa pulong ang kinabuhi o ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Sa Juan 8:12, unya si Jesus mingon usab sa mga Parisiyo, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang mosunod kanako dili na gayon maglakaw diha sa kangitngit, kundili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Sa dihang gipadala si Jesus dinhi sa kalibutan, siya mipasiga sa suga. Murag iyang gituplok ang kontrol sa suga. Mauna nga diya sa Tito 2:11 si Pablo naghulagway niining grasya gipadayag sa pagtanyag sa kaluwasan sa tanang katawhan. Gipakita sa Dios ang grasya pinaagi sa iyang anak nga si Jesus kinsa nagadapit kanato sa usa ka relasyon uban kaniya. Huna-huna nga ang grasya sama sa usa ka balkon sa balay. Kini mao ang madanihon, nagsiga ang suga, nagapangamay, pasudlon ka.
Usbon ka sa grasya tungod kay kini gipadayag, dugang paniini usbon ka kay makahinlo ang grasya. Samtang ginaabi-abi kita sa Dios diha sa iyang grasya, giluwas usab kita niya pinaagi niini. Balikan ta ang hulagway sa balkon sa balay. Nadanita, nagsiga ang suga, apan dili ta makasulod. Wala kanato ang yawi. Kinahanglang adunay muuna sa pag-abli alang kanato. Dili ta maggamit nga yawi ang atong pagkamatarong o ang yawi sa mga maayong buhat. Kana nga mga yawi dili makaabli sa maong pultahan. Ang bugtong yawi magamit mao ang yawi sa grasya sa Dios pinaagi sa sakripisyo sa iyang anak nga si Jesus. Episo 2:8 paingon sa 9 nag-ingon, kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Dili gayud kita mahimong matarong sa atong kinaugalingon. Matod pa sa Isaiah 66:4, sama kami sa taong hugaw ug ang among matarong nga buhat sama lamang sa hugawng pahiran. Nangalaya kami daw dahon ug ang among pagkadawtan daw hangin nga mipadpad kanamo. Kana maoy hinungdan gipadala ko ang bugtong kong anak si Jesus aron siya ang mubuhat sa dili ninyo mahimong buhaton. Ang grasya sa Dios makapasaylo ug makapawalay sala. Sa Roma 3:23 paingon sa 26 nagaingon, nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila nahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Hesus nga nagluwas kanila. Gihatag sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa motuo kaniya. Niining paagiha gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong ug tungod sa iyang pagkamapailobon wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong o himuon niyang matarong ang tanan nga motuo kang Hesus. Makahinlo ang grasya. Una-una to na maigsoon alang sa atong kausaban. Makahinlo. Kung hinlo na kita maigsoon, mausab na kita. Sa pagdawat, tanawa, sa pagdawat nato kang Hesus Kristo sa sulod sa atong mga kinabuhi, ang balaang Espiritu mo sulod sa atong mga kinabuhi aron sugdan ang proseso sa kausaban. Siya magalihok sa paghinlo kanato. Dili kita ang muhinlo maigsoon. Atong biyaan ng kaugalingon nato maigsoon itugyan sa Espiritu nga muhinlo. Kini nga buhat sa grasya usa ka proseso. Nagsagubang kita sa daghang mga suliran. Nakigbatok sa sala og nagpasan sa mga kasakit sa kagahapon nga maoy makababag sa atong katakos sa pagpuyo sa kinabuhing gitinguha sa Dios alang kanato. Balikan ta ang balay nga atong giisgutan kaganina. Ana na kita sa balkon og karon musaka makasulod na kita sa pultahan. Daghan sa mga Kristiyanon nakasulod na sa maong pultahan. Og sila natingala pagkakita sa nagsunod kanila. Abin man gyud nila nga dihang makasulod kana sa pultahan, dihang luwas kana ang mga butang nga nagasulay nimo, mga butang nga gipakigbatukan nimo, mulabay na og unya mahanaw. Busa sa pagsulod nimo sa pultahan, murag anaa ra gyapon ang tanan daw walay kausaban. Dili ingnon nga nakasulod ka na, wala nay mga kalisdanan. Tingali imong nakaplagan nga ang mga panghitabo susama ra gihapon. Tingali ikaw mapasigarbuhon gihapon. Dili nimo biyaan ang imong mga buhat nga giuna ang kaugalingon. O di ba kaha naglisod ka sa pagpasaylo, ana ang kasuko ug kapungot, silos o libak sa imong kinabuhi. Og imong gihuna-huna nga sa dihang nahimo kang Kristiyanon, gawasnon ka na gikan niining tanan mga butang. Og dihang milahos ka sa pultahan, nahibilin kining tanan sa gawas. Tinuod man na maigsuon sa atong posisyon. Pero sa atong kasinatian, sa atong
kasilatian sa matag adlaw diha sa Dios, naa pagyapon mga igsoon. Posisyon nato atubangan sa Dios, luwas na ta, apan kanunay tang ginaluwas sa atong kasinatian. Paminawa mga igsoon. Samtang gipasaylo ka sa Dios, gikan niining tanang mga butang, ug samtang siya nagapadayon sa pagbuhat niini, makuratan ka. Kay na makita mo man nga gasunod gihapon kini mga butanga kanimo. Nasayod ang Dios niya ng imong suliran, busa naghatag siya sa proseso sa pagputli kanimo kanako. Kini nga proseso gitawag nga sanctification o paglimpyo kanimo o kanako. Buot ipasabot, ipalain. Nagisgot ang Biblia sa mga lugar, butang, adlaw o katawhan nga gilain alang sa iyang mga katuyuan. Ang paghinlo mahulagway isip espirituhanong proseso sa sulod nga diin ang Dios mo pagawas sa pagkabalaan o kausaban dinhi sa atong mga kinabuhi. Gipakamatarong kita diha sa pagdeklarar nga dili na kita ilalom sa silot sa sala. Ang paghinlo kanato mao ang proseso sa pagtangtang sa gahom sa sala. Ang hinungdan og epekto niini diha sa atong mga kinabuhi. Ang grasya wala lamang gipadayag, kundi magahinlo usab. Labaw niini manudlo pagayod. Mao nga ikatulo, usbon ka sa grasya pagpanudlo. Tudluan ka mga igsoon. Mga kaigsuonan diha kang Kristo, tudluan ka. Wala may tao nga gihimugso nining kalibutan nga makahibalo na siya dayon tanan. Busa sa Tito 2:12, si Pablo nag-ingon nga ang grasya nagtudlo kanato. Sa dihang luwas na ta, diha nalista ta sa tulunghaan sa Universidad sa Grasya. Atong tanawon. Ang magtutudlo mao ang balaang espiritu. Ang libro mao ang pulong sa Dios. Ang Biblia anaa ang pagpanudlo diyang magakatigom sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan anaa usab ang pagbansay-bansay diin gidahom nga ang atong nagamiton, ang atong nakatunan sa mga hagit sa kinabuhi. Unsa ang atong nakatunan sa atong tigom, gamiton nato sa atong pagkinabuhi sa adlaw-adlaw. Mga igsuon, ani ay kuminto sa pipila sa mga katawhan. Nag-ingon nga adunay kakuyaw sa pagwali sa sama niini nga kaluwasan pinaagi sa grasya. Ang ilang gikahadlukan kay ang katawhan mogamit sa kaluwasan pinaagi sa grasya aron magkinabuhi sa bisan unsay ilang gusto, ibutang lamang nila ang ilang pagtuog pagsalig kang Hesus. Magpabautismo lang. Mao kini ang gitawag nato maigsoon nga naghinubra o naghingapin. Apan gusto tang pasabton ni Pablo nga ang grasya makausab kanato. Usbon kita sa grasya gikan sa unsay atong naandan ngadto sa unsay gusto sa Dios nga mahimo natong kahimtang. Mao na nga dita angay mahadlok. Muwali sa grasya sa kaluwasan pinaagi sa grasya. Kaya ang grasya magausab man. Dili naman mao ang imong panglantaw. Dili kini nimo gamiton o gabusaran. Tanawa maigsoon si Pablo. Migamit si Pablo dinhi sa pulong pagtudlo. Sama kini sa pagtudlo sa usa ka bata. Maigsoon, mahadlok ka ba day mo tudlo sa usa ka bata? Mahadlok ka ba day nga usa ka bata makat-on? Kayo niya kini musukol na kanimo. Unsaon ba nimo pagtudlo ang usa ka bata o kung ikaw man pamilyado, amahan, unsaon man nimo tudluan siya og pabuhaton sa iyang natun-an, dasigon og pantunon. Ang Dios isip mayong magtutudlo, mayong amahan, migamit nining mga pamagiha sa pagtudlo kanato, isip iyang mga anak. Unsay gitudlo sa grasya kanato? Una sa tanan, nag-ingon si Pablo sa bersikulo 12 nga ang grasya nagtudlo kanato sa pagbalibad ngadto sa mga butang nga sayop sa dili Diosnon og kalibutanong mga pangibog. Murag susamara ang suliran kaniadto og karon. Tanawa sa Judas 1:4. Kay may pipila kadautang mga tao nga mihilom pagtipon kanato. Dugay nang naisulat ang silot nga alang kanila. Gituis nila ang mensahe may tungod sa grasya sa atong Dios aron may ikapasangil sila
sa daotan nilang mga buhat. Ingon niya na, sa ingon niya na nga pagkahitabo maigsoon, gisalikway sila ni Kristo. Ang bugtong natong agalon o Ginoo. Matod pa ni James Miret, o akong kutloon ang iyang gipamulong. Ang grasya wala maghatag kanimo og sa gahom o katungod sa pagkinabuhi sa unsay gusto nimo. Kini naghatag kanimo sa kagawasan sa pagkinabuhi nga angayan nimong puy-an. Bag-uhon sa grasya ang imong kasing-kasing. Bag-uhon nini ang imong matinguha o kagustuhan. Bag-uhon nini ang imong panghuna-una. Bag-uhon nini ang imong kinaiya o batasan. Bag-uhon nini ang imong taras ngadto sa Dios o ngadto sa uban. Mao na maigsuon ang pamulong sa usa ka tawo nga gigamit sa Dios. Busa tudluan ta sa grasya pagnunot sa unsay maayo. Pagpugong sa kaugalingon, maayo ka na maigsoon kay kadaghanan sa mga panghitabo karon nga balasulanan nagsumikad sa walay pagpugong sa kaugalingon. Pagkamatarong, labi na karon maigsoon sa atong palibot nga lisod na kayo ang matarong. Ang matarong mo nahimong dautan o ang dautan mo nahimong matarong. Busa tungod sa grasya, gitagaan ta nini pagpugong sa kaugalingon, pagkamatarong o pagka-Diyos noon. Wala lamang naghatag ang Diyos sa grasya aron magpuyo kita uban kaniya sa langit. Kay kasagaran man kung maigsoon, mauna ang panghuna-huna. Mauna nga, tagaan-tag grasya sa Diyos para pagabot sa langit, kauban ta niya. Maigsoon, dinhi pa lang sa yuta, gigrasyahan kita niya aron magpuyo alang kaniya dinhi sa kalibutan. Ang imo bang kinabuhi dinhi sa kalibutan, diha sa grasya, imo bang gipuyo para sa Ginoo? Imo bang kinabuhi para sa Ginoo? Gitudluan kita sa paglantaw sa sulodnon sa atong kaugalingon. Pagsusi asagikan ng atong mga tinguha og unsaon nga mapalambo nato ang Dios noon nga tinguha aron nga kapungan ang kaugalingon. Maigsoon, nakabantay ka ba nga dunay mga panghuna-huna nimo nga gidasig sa kaway? Ayaw palipat, maigsoon. Apil ko, na ay mga higayon nga dunay mga panguna-una nga gidasig sa kaway. Nga abi nato, iya pa sa Dios. Apan diay kung atong susihon sa maayo, iya na sa kaaway. Diya sa grasya maigsoon, gitudluan kita sa paglantaw sa gawas. Gikan, no, tanaw na to maigsoon, gikan sa sulod, paingon sa gawas. Sa pagtugot sa uban, nga makita ang buhat sa grasya sa atong mga kinabuhi. Aron matarong ang atong mga lakang o gitudluan usab kita sa paglantaw sa taas. Dito sa taas, maigsoon, sa pagtutok sa Dios aron nga makatunta unsay ipasabot nga mahimong Dios nun. Sa Tito 2:14, si Pablo nagingon sa atong teksto maigsoon, nagtudlo kanato ang grasya sa Dios nga magmakugihon o magdilaab ang gugma may tungod sa pagbuhat unsay maayo. Maigsoon akong balikon, magdilaab ang gugma may tungod sa pagbuhat og maayo. Walay kadlukan diya sa grasya maigsoon kay usbon ka. Ang mga plano nimong dautan himuon na tuison balihon nga mga plano ng maayo tungod kay gigrasyahan ka na sa Dios. Mopalihok kanato ang grasya sa Dios gikan sa pagkamaduda-dudahon, maduha-duhaon o di baka maigsoon kanang atras abante sa pagbuhat sa maayo ngadto sa pagkamadasigon sa pagbuhat sa maayo. O sa maigsoon, maulaw ta mo buhat og maayo. No? Kay maulaw tang katawan. Pan maigsoon, mao na ang maayong buhaton. Ang grasya muusab kanato usbon taniya nga mahimutang madasigon sa pagbuhat sa maayo. Sa atong kaluwasan, mutubo kita diha sa grasya. Gidasig kita ni Pedro. No? Sa ikaduhang Pedro 3:10, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Niyan ang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang musilaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaan niini. Maigsoon mga pagdasig ba kana o mga panghinadlok, pero maigsoon kung naata sa grasya mao kana ang mga pagdasig maigsoon. Ang sanctification, ang paghinlo nagpasabot nga ang anaa kita sa proseso nga hinay-hinay
mahimong susama kang Kristo. Maigsoon dili ta diha-diha. Nga usa-usa lang kapag pamilok, murag mahika, murag lipat-lipat o lamat, nga mahisama kita kang Kristo Jesus. Sama sa atong sugilanon kaganina, sa atong pasiuna. Nga gikan sa elevator, misulod ang tigulang babae o pagawas usa na kamatahong nga dalaga. Dili ingana maigsoon ang atong kinabuhing Kristohanon. Hinay-hinay, mahimong susama kang Kristo Jesus. Tanawa sa Episo 4:22 paingon sa 24. Busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungon nga kailibgon niini. Kinahanglang bag-uhon kayo ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug hunahuna. Isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. Wala kini mahingpit sa kaluwasan. Wala kita diha-diha nahimong sama ni Kristo sa pagbautismo kanato. Sadyang giilata si Kristo isip atong manluluwas. Usa kini ka proseso. Dunay mga ang-ang nga pagasubayon. Busa maigsoon sa atong gihisgutan karon, akong pagampo nga kita makakat-on niini. Kay naamang ko'y uban maigsoon nga nagwali, doon ay uban nga nagpaambit sa Ebanghelyo sa Dios nga nagaingon, dawata si Kristo, sulbad ang tanan nimong mga problema. Maigsoon, dili ta magpalipat. Tinuod, magaan-gaan ang atong kinabuhi. Apan dili mahanaw ang tanan. Dili mawagtang daw aso ang tanan. Ana agihapon, kay naamang panigingon maigsoon, pagpanghinlo. Sama ba sa usa kabutang nga naa sa minahan? Inikahawas nimo niya na maigsoon kinahanglan pa man ang hinluan aron kana magamit. Sa susamang pagkasulti, ing ana usab ang atong kinabuhi. Sa pagsulod nato niya ng pultahan, sa barog nato atubangan sa Dios matarong ta. Apan maigsoon sa atong kasilatian sa adlaw-adlaw, naa ang grasya. Gipadayag, naa ang grasya nga magahinlo o naa ang grasya nga magatudlo kanato. Sa panapos maigsoon nining atong mensahe, samtang gihatagan ta sa Dios sa iyang grasya o ang iyang grasya nagalihok sa proseso sa kausaban sa atong mga kinabuhi, dili kita mahimong hingpit nga sama kang Kristo hangtod siya mobalik pag-usab. Mihatag niini nga panghuna-una si Pablo sa atong teksto sa duha ka dagkong panghitabo. Ang una, pag-anhin ni Kristo og sa iyang pagbalik. Sa pag-ingon ni Pablo nga ang grasya sa Dios gipadayag, gipasabot niini ang takna dihang ang Dios nagpakatao og mikunsad sa kalibutan. Apan nag-ingon usab siya nga ang grasya sa Dios igapadayag. Sa Tito 2:13 kinahanglang ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman, inig padayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios og manluluwas nga si Hesukristo. Samtang nagkinabuhi pa kita dinhi, nagpuyo kita uban sa sala. Apan dihang makabalik na si Kristo, igabalhin kita sa dayon diin wala na unya ang sala. Sa unang pag-ani ni Kristo, miani siya sa pagkuha sa sala gikan kanimo o kanako. Sa iyang pagbalik, muani siya sa pagkuha kanimo o kanako gikan sa tanang sala. Gitawag kini ni Pablo nga mahimayaong pagpadayag, mao ang atong paglaom. Gawas sa grasya sa Dios, wala tay paglaom. Ang atong kinabuhi dinhi walay bili kun itandi sa eternidad. Nagahulat kita og nagasinggit uban sa unang mga Kristohanon, Ginoong Hesus, balik na. Maigsoon sa maong mensahe nga atong nadungog, akong pagampo nga kining tanan atong magamit sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi, labi na nining atong sitwasyon karon. Maigsoon ang atong masaligan.
ang pagtuo sa grasya sa Dios. Kini maigsoon may magausab ka nato. Usbon ng atong panglantaw, usbon ng atong pag-ila sa Dios, og usbon ng atong pagtan-aw sa atong mga isig ka Kristohanon og sa mga tao nga dili pa tumuluo nga naa sa atong palibot. Maigsoon akong pagampo nga sa mubo nga mensahe nga atong nadungog karon, kini motuhop sa atong kasing-kasing ug hunahuna ug mogawas sa atong pagkinabuhi sa adlaw-adlaw. Ubani ko ninyo sa pagampo, mahigson, langit nung Amahan, salamat kayo sa panahon nga imong gitugot nga kami magkauban. Salamat sa teknolohiya nga imong gigamit alang gayud nining mga panahon karon nga kami gidid-an sa pagtigom, gidid-an sa paglakaw gawas sa among panimalay ug mogawas lang kung dunay mga importante may danong katuyuan. Kini gayud nga mga teknolohiya o Dios dili sulagma kundi imog yung giandam, gigahin, imog yung gitagaan sa sanctification aron magamit nining maong mga takna. Kay walay mga panghitabo nga wala sa imong plano. Ang tanan nasulod gayod sa imong plano. Bosa Ginoo, kami nagaampo nga ikaw magapadayon pa pagpanalangin niini hangtod o Dios sa imong itugot nga kami magakatigom pag-usab alang sa linawas nga katiguman o magkit-anay kami diha gayod sa imong tigumanan nga imong gibutang nga diin kami magkahiusa diha sa pagampo. Apan o Dios, nag-ingon ka man ikaw espiritu o ikaw kamatuoran. Bosa o Dios, bisan asa man kami, ana ikaw nagauban kanamo sa diyang kami magaduol kanimo ug magasangpit kanimo kanunay kang magapatalinghob. Bosa Ginoo, ang kausaban sa among kinabuhi nagaagad sa among pagtugyan diha sa grasya nga mao'y nagalihok sa among kinabuhi. Tungod nining maong mga pagtulunan nga imong gihatag kanamo, kami makasugakod, magpabiling magbarog ug na makabaton niya ng bulahang paglaom. Salamat kayo kini among pagampo. Umapagpasalamat diha sa ngalan ni Kristo Jesus kay gitabangan man kami sa balaang espiritu. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini diha lamang sa imong kahimayaan. Amen. Og maigsoon, sa dili pa kita manglakaw og mobalik sa atong mga buluhaton nga naandan ato sa paminawon og dawata ang atong panapos nga benediksyon. Gikuha kini sa basahon sa Judas 24 ug 25 nagaingon. Ngadto kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa iyang mahimayaong atubangan. Ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo, ang kahalangdon, gahom ug otoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen o Amen. Tapos na nga atong panimbahon, maigsoon, dada ang kalinaw o kausaban diha sa grasya.